Ang music department sa Church of God naghimo og mga bagong awit uban ang langit nun og matahom nga mga melodiya nga milanog isip pang kalibutang pinulungan. Ug gipaambit kini sa kalibutan pinaagi sa kinasing-kasing ug madasigon nga mga pasundayag sa Messiah Orchestra. Ang makapatandog nga mga higayon sa panagiusa pinaagi sa mga bagong awit, gibidyuhan ug gipakaylap sa matag Church of God sa tibuok kalibutan. Ang video department sa Church of God naghimog sistema gamit ang live broadcasting o kagamitan sa pagpasalida. Gidumala nila ang tanang mga aspeto sa proseso sa paghimog video nga nagtugot kanila sa paghimog daghang klaseng panag-iyahong mga video. Ang publication department naghubad og nagbantala sa tanang publikasyon sa mga pinulungan ug nagbakaylap sa gugma sa Dios Elohim sa matag suok sa kalibutan. Ang European style nga mga puy-anan gitukod alang sa mga membro nga gikan sa gawa sa nasod. Nagsilbi sila komportableng lugar nga kapuy-an sama sa kaharuhay sa pagakos sa usa ka inahan. Alang sa mga membro gikan sa lain-laing nasod nga mibisita sa Korea aron magtuon sa Biblia. Sa Theological Seminary nga naghulagway sa kahalangdon ni Amahan, ang edukasyon gihatag alang sa tanang mga pastoral staff. Ang mga pastoral staff sa Church of God kanunay nga namalandong sa ilang binuhatan ug makugihong nagtuon sa Biblia, nagtinguha sa pagpamaayo sa ilang kinaiya. Human sa 4 ka tuig nga pagbansay, sila moadto sa laing nasod matag tuig sa pagpakaylap sa ebanghelyo. Kini kay international nga organisasyon nga nagbansay sa mga diplomatikong sibilyan. Ang John Yisan Training Institute susama sa maanyag nga espiritu ni Amahan nga kinasing-kasing midawat sa mga pagtulunan sa ebanghelyo. Ang Dongbek Training Institute nga duol sa head office nahimong bagong sentro sa ebanghelyo nagatiman sa edukasyon sa mga membro gikan sa gawa sa nasod ug sa kauluhan. Ang Elohim Training Institute nahimutang sa matahom nga kabukiran sa Yongdong, naghulagway sa agila nga nanalipod sa iyang mga itlog ilalom sa iyang mga pako. Kini nga institusyon nagtudlo sa Biblia ug nagpaila sa Korea ngadto sa mga miyembro gikan sa gawa sa nasod uban sa Okchon Go and Come Training Institute. Ang Okchon Go and Come Training Institute nahimutang sa Okchon nga nailhan isip lungsod sa sining. Kiniilado sa Korea nga may pinakamaayong pasilidad nga kayag dagkong panagtigom nga dunay labaw sa 15,000 ka mga tawo. Nahimo na kining ilhanan sa Korea ug sa kalibutan tungod sa pagbisita sa mga miyembro gikan sa gawa sa nasod, nagpalapad sa iyang reputasyon sa kalibutan inubanan sa Church of God.